award goes to Cebu City. Gipasidunggan ang dakbayan sa Sugbo, isip first place sa giila nga most improved highly urbanized city nga gipahigayon sa regional awarding ceremony sa Cities and Municipalities Competitive Index 2023 karong adlaw. Ang regional CMCI usa ka tinuig nga pagpasidungog sa mga local government units kon LGUs nga nahimong malambuon base sa 5 ka pillars mao ang economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency ug innovation. Laing award sab ang nadawat sa dakbayan sa Sugbo, isip 9th placer alang sa most competitive nga LGU sa economic dynamism. Yeah, in behalf of Mayor Mike Lopez Rama, no, nga kadang iya gyud nang gigiyahan pag-ayo ang syudad sa Sugbo, diya siyang pagdumala. Kunya naningkamot gyud ang tanan kay ganahan magyud siya nga ang tanan gyud labi na ang katawhan sa syudad sa Sugbo mao gyud iyang palihukon o patabangon kay sila man ang tinud-anay nga gobyerno karon nibunga na siya ang tanan. Ang Cebu City Administrator nga si Attorney Colin Rosell nga mo'y midawat sa award, mibutyag nga gipaningkamutan ni Mayor Michael Ramang nga mapalambo pa ang dakbayan sa Sugbo sa umaabot nga mga katuigan. Matod sa Department of Trade and Industry 7 nga pinaagi sa maong pasidungog, masiguro nila ang mga LGU sa rehiyon andam na sa bisag unsang matang sa investments. All it made them work together as one LGU and really showcase what they have, what they are capable of. The purpose of recognizing them is so that we will know which LGU is investment ready. Gibutyag sa Industry and Development Division Chief sa DTI sa rehiyon nga si Maria Teresa Cederiosa nga ang scorecard sa maong index magsilbing basihan sa mga investors sa ilang pagbubo ug puhunan sa usa ka dapit. Miabot sa 16 ka syudad ug munisipyo ang mitambong og gihatagan og award gikan sa 132 ka syudad ug lungsod sa rehiyon 7. Gawa sa dakbayan sa Sugbo, nakadawat sab og nagkalain-laing nga awards ang lain pang siyam ka LGU dinhi sa Metro Cebu ug lalawigan sa Sugbo. Tulo sab ka LGU ang gipasindunggan sa Bohol ug duha sa Negros Oriental. Samtang nakadawat og duha ka pasidungog ang lungsod sa Larena sa Siquijor nga gipanguluhan ni Mayor Cyrus Vincent Calibo. So this will be a challenge for us to maintain, not just maintain but to step up to the next level sa amuhang paghatag og serbisyo sa among mga katawhan sa among lungsod sa Larena Siquijor. Sa laing bahin, gisugda na sa DTI ang monitoring sa mga nagkadaiyang supermarkets o groceries sa syudad ug lalawigan sa Sugbo subay sa nagkaduol na nga Pasko ug bag-ong tuig. Gibutyag ni Rose May Quinanola ang Provincial Director sa DTI Cebu Province nga wala pay opisyal nga giluwatan nga listahan ang DTI sa kauluhan sa mga Noche Buena products nga mopasaka sa presyo. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.